Kamong nakailan ako ba, mga pasyente nako. Kabalo gyud mo unsa nako ka prangka-prangka gyud, prangka-prangka. Way pabor-pabor mga istorya. Kay na-notice man gyud ako nagala nga kung ang doktor itago-tago di mosultas tinuod sa at the end ana ba? Dennis ba? Once gani nga magatubang mo nako. Titsod yun na, pag-ingon ako nga, kani ng posible yun yung cancer siya. Ako ihanay sa imong atubang mga gigikan sa wa pa ka-operay, hangtod sila operahan, taka hangtod lang yun nga, pila ka tuig, isulti na ako na tanan ba, kung sa'yo may tabo. Pero usually yun, ang pasyente, di maminaw ba? Maglurap lang ang mata. Kasabot man kay Bisaya, kabalo biya mga Bisayaon yun ako yun. Bisa pa kung saan na ako nag-istorya, Bisayaon yun, bahali na magkabalik-balik na akong Bisaya. Okay, Bisayaon yun ako, baka para makasabot. Ngayon, pag yun ko nga, kasabot ka lang. Tando pag, dok, de, sus, puro ito, wait yan. Muna. So, sulti lang ko sa akong views nga, unsay kulang sa government health service. Muna siya kulang. Kaya makita man ninyo nga, kung muadto mo muadto mo private hospitals, takong kay diferensya. Ha? Ngayon mo gyud mga kulang gyud ba? Kulang ang personal touch, ang follow through, ang boto sa Bisaya ng follow through may gara. Follow through sa imong pag-care sa pasyente, wala na siya sa government hospitals. Unya, daghan na ba kayo maligsan ng follow through mga gara? Kay kung once dili ma-follow through ang imong sakit, wa gyud mo kaabot ana nga maayo ka ba. Kasabot ang istorya nga ko ng high blood. Ang imong complaint sakit sa ulo. Niya pagkuha sa blood pressure nimo 180, 190. Tagagag tambal. Pabalikom ka. Unos kana siya ba? Wala na siya sa gobyerno. Wala gyud na. Kasi ka balik. Kung sa ka mabalik, dok? Balik lang kung ganahan ka. Mo na siya. So, kinahanglan mo yung kapabalikon. 1 week, 2 weeks, 3 weeks, isa ka bulan, 2 ka bulan. Kay tanaw man tong na okay ba, epektibo ba tong tambal gihatag sa imo? Pagbalik na mo, wala ni baba, ha? Musak ka lang gihapon. That's the time na tagaan ka og dugang ng milligrams, i-increase ang milligrams o kamyuhan gud ang tambal. Unyaon man na niya kung ang atubang nga intern wa kay bulo sa imong history. Kay wa may gigunitan nga history. Mao na siya. Mo nang mali kay pa. Kasi naunsa ka na sakit akong ulo. Dito na. Iratsada na yung laboratory diretso. Na kay high blood una ay high blood. Mo siguro lang sakit imong ulo. Di ay. Nagasakit ng imong ulo kay ang katong gihatag nga ubang tambal sama sa isosorbide dinitrate. Nagsakit yung ulo kay tungod ato. Wa siya nang utana. Komplikasyon ba dito sa tabletas? Di gyud kabalo. Di ba? Dagan lagi aspeto maigala sa pagtambal og pasyente. Dili gyud na siya ingon nga imo lang yano ho na. Unsa sakit sa imong, unsa kay sakit nimo noy? Dili na maghimo jud kag history nga dating taasa gyud. Isurat na nimo madumduman baday na nimo. Di man gyud na nimo madumduman ang unsa ni tabos pasyente ba? Ang pasyente gani di kadumdum. Samot ang doktor. Isuwat na nimo sa iyang card. O for example, na sa amo sa clinic nako, ang imong history naa sa atubang nako ba? Sa akong card nga gihimo. Ako ra pa kasabot atong gisuwat nako dito. Unya kung lain doktor babasa atong gisuwat nako sa imong card, lain ang interpretation. Mao gyud na siya nga personalan ang pag-care og pasyente ba. Dili na siya substitute kung iba sa Bisaya pa prostitute. Di gyud basic kung saan na siya. There is a patient doctor relationship.
Di na siya makambyo, noy. Di na siya makambyo yun. You have to have a patient-doctor relationship nga. Kung ba? Follow through. Follow through means magkasinamot mo. Ay dok, katong gihatag ni mong tambal ba? Sakit ba na kung tiya na to, dok? Ngayon ko nga, wala man ta kung ito yung side effect sa tiya, noy. Di unsa dito ni mo pag-inom. Oh. Di man kasinabot mo kay ikaw may naghatag sa tambal. Hindi, magpasangay lang. Dok, sakit lagi ako tuhod atong inom kong pang high blood, dok. Wa ka kiyawin, noy. Wa man side effect ingana, noy. Makasulti ba day ka ana kung wa ka kabalo sa history sa pasyente. Oh, di gyud. Dili gyud. Mao na siya, noy. Nga muna siya weakness sa kuan, ha? Weakness sa mga government institutions. Di lang kamo sa SPMC kundi pati pa sa UPPGH. Wala follow through. Saan na po nga temporary lang po ng estudyante niya. Temporary na pong intern. Niya yung residente, 4 years magiguro max. 4 years, 5 years. So, after that, wala na. Di para sa private institutions nga, na siya permi, diha. O, kung kinahanglan siya mutawag o konsultant, nada yung diretso. Sa government, wala. Wala yung supervision sa konsultant. Kamu mga mga pasyente, di kayo mo pa-expect na espesyalista mo tanaw ninyo sa government institutions kaya di pa man nila kaya. Nalagi sa ilang listahan ng mga consultant pero kanay mga consultant karaghan voluntary o kung di ba muadto lang dito kung nasa operahan o kung di ba nasa kanang bahimo sa department head pero di gid siya magatubang sa iyo dito sa OPD ba sa outpatient. Dili gyud. Muna yung problema. Kung if ever mo follow ta sa mga Scandinavian countries like Finland, Sweden, Iceland, kanas lang mga Scandinavian countries. Ang consultant mo ay matubang sa pasyente. Walay intern, walay clerk in between. Wala gyud. Mo na siya nga ang ilang healthcare cradle to grave ba? Ang ilang healthcare sus grabe. Mortality rate gud nila gud patigyong gamaya. Wa na ilubong sementeryo. Inga lang pangkapangkan istorya ba? Kay kadaghanan old age maayo kay pagkadala kay kon man ang ilang pag-care sa ang government care, healthcare at par man sa private. At par man sa private. Mo na siya nga tayo pahaon sa Bisaya sa Atpar. Mo na siya nga wala gyud mo kadaghanan sa ila. Di na mangadtog asa pa moadtog Amerika kay magpa-opera, moadtog laing lugar. Kadung ba mo mga Swedish o mga Finnish mo anhi direk Pilipinas magpa-opera adtog Thailand wala in taon. Adtog Amerika wala sila dito rin sila. Pero health system like butang nato health system paingon pares Amerika. Maabot pa sila England ba? Maabot pa sila asa sila mag-opera Germany o Pilipinas. Mato pag Germany, adto pag Amerika, adto pag China. Pero mga Scandinavian countries hindi na madungog na. Kay dili makalupig ang kuno ubang countries sa kuan nila sa health system nila kay gobyerno way bayad gobyerno way bayad ang pasyente ingana unta ang kuan na to pero I don't think in my lifetime makita na ako na sa gobyerno ba nga na maglingkod diya sa outpatient consultant may tabo na ambot lang lagi usahay makahunaw na gyud ko nga ngungong ko sa dalunggan sa tong presidente ba nga maingon ko sa iya nga mayor dili man diha sa daghang building ang importante ba dili man diha sa sige panghatag og tambal nga perting daghana dili man diha didto gyud sa atubang sa outpatient department pagdala sa pasyente mutana
Unsay sakit, himuong physical examination. Tapos follow through. Ang katong doktor nagtanaw sa iya mo po mo adtuan niyang balik. So meaning ang system sa gobyerno nato karon wala. Wala gid siya gyud. Mao na siya tanawa mo. Madto mo government hospital. Maluya mo ba? Naunsa man ni dok na isa ra man ang tatoy sakit nako nahimo naman ning 5. Naunsa naman ni dok? Kung dili gani dialysis, mamay. Ay ambot sa tinuod may gala. Gusto unta ko motabang, mo bitaw nang ni sign up ko sa Samal Davao del Norte. Kaya man sweldo na ko dito madako pag sweldo sa nurse. Pero yung isip man gud ko atong 2013. Nagsugod ko 2012 man siguro 2013 sa Piña Plata. Isip na ko ba nga unsa kaha kung i-deliver na ko ang real healthcare sa mga tao nga nag-adto gobyerno nga government hospital. Mo gina ako naisip ba kay katong gusto ko magpare gusto man gyud ko maka-serbisyo. May na lang siguro mo ako pare may gala kay kung pare pa ko magsige kog bagulbol dito sa simbahan. Sige bagulbol sige pangasaba dito simbahan kay di man jud ko pwede ganang kuan gani kanang mediocre nga treatment gani. Ambot sa Bisaya sa mediocre. Ambot lang. Taphaw nga pag-care sa pasyente dili ko pwede ana. Nagana ko'y nga malimtan lang na konsulti sa pasyente nga kuan. Usa gan maghinuktok ko sa tubang sa pasyente ba. Nakoy pasyente gikan sa Buanga. Yung ko day, ingani. Tagalog day kay kuan man dito. Sang Buangin niya. Kung isa-isa. Kani unsay imong kaunon, ana mga unsay buhaton nimo, tanan. Nya dugay ni undang ko. Naghinuktok sa tubang niya, niingon na itong pasyente. Anong iniisip niyo, dok? Yung kubasig na ako malimtan ba? Nagyod. Nalimtan ako. Mo to. Sugod na po. So, mo ni siya may gala ang weakness atong government healthcare. Follow through. Right. Clinical procedure. Ikan sa history taking, physical examination. Kakita ba mo examining table dito sa outpatient sa SPMC? Wala, no? Saan mo pag-examine sa pasyente, sige ka pumunta na. Kung ang problema, lubot, saan mo pag-examine sa lubot? Nga naman, nagipalingkod lang man ka. Wala. Munang itawag na ko nga, right clinical procedure. Gikan sa paghimo sa history, dili na pwede laktawan ang history no eh. Sakit imong dughan, nganong gasakit, unsang orasa mo sakit. Tubag pod mo nga kay balo baday nang kasing-kasing mo tanaw og relo. Pero nanay bearing sa paghatag sa imong tambal no. Nga unsang orasa ka mo sakit imong dughan oy. Mayo nga kada alasay sa gabi dok, sakit yun akong dughan. Ano man, unsa day ka nang alasay sa gabi noy? Ay maghulat ko sa akong mga anak kay dugay kay manguli. Tanawa, kita na nimong problema. Psychological lang dai, dili kinahanglan ECG do. So, wa na ka naghimog ECG. Meaning less ang expense sa gobyerno. Nya karon ka iratsada laboratory, unsay nahitabo? Ultimong printing sa result sa laboratory ba? Di na mabasa. Ay, prangka istorya rin ba? Tinuod yun na yun. Tanawa na ko ng resulta sa SPMC. Tanawa ng resulta sa SPMC kung ang printing, mabasa pa ba ninyo? Ay, amot ninyo. Na ultimong ink sa printer, di makabihan. Siya harapot. Mao na siya kung ginaingon mahigalang na priorities ba? Gusto mong maka-serbisyo sa tibuok tao nga naisakit. Eksakto ang paggamit sa tambal. Eksakto ang paggamit sa laboratory. Eksakto ang paggamit sa personal.
Ayaw kong sulti nga ako ipadulahon ninyo kay wa na kay panahon tiguang na ko. If ever nga mag-start ko bali supervisor sa SPMC, awa na matakihong ko kasing-kasing. Atakihong ko sa inyong system kasing-kasing ba? Sa wala nga musulod ng pasyente, palingkuron sa silya. Sa kwan pa lang daan sa situation sa outpatient department, wala eh. Wala yun. Below par yun ang inyong system sa pagtahatag ng tambal, pag-care sa pasyente ba? Di lang kay below par. kung graduhan siguro mga 30. Imbes nga imong kambyuhan ang tambal sa pasyente, himo kag history. Tama imong history, physical examination, nanay laboratory, balik-balikon. Imbes nga kinahanglan ng ultrasound, ipa-CT scan. Tiaw mo na ang problema sa government hospital nga imbes nga mogasto lag 1,100 mogasto og 14,000 sa CT scan. Nauna lang na ninyo ba? Gikan diabetes. Imbes yung tato fasting blood sugar lang. Kada adto dito HbA1c. Pila man ang reagent sa HbA1c compared sa fasting blood sugar. Triple ang gasto sa gobyerno. Nagasto lang dito sa dili kinahanglan, di pa gani basahon sa intern. Mayroon lang nga, padayon na ning tambal na wala bearing tong iyang laboratory. Wala man gi-focus dito sa pasyente nga unsa gikinahanglan niya. Why does it take 2 months, 3 months, 4 months for an elective surgery to be done? Masay problema. Nga naman ang pasyente pabalik-balikon. Nga naman na siya. Walay communication between sa residente, intern, o sa clerk. Walay communication. Supposed to be, pagtanaw sa clerk nga kompleto na iyang tuan, siya mismo muadto dito sa residente. Sir, kaning pasyente kinahanglan og surgery. Diretso na, dili siya mo-handle og laing pasyente. Kuwaon dadon to niya. Diretso na in one day na-schedule na itong tiguang in town. Mayingon mga backlog. Daghan kay may operasyon. Alangan kay mag-opera mo wala may supervisor mayingon nga kani dire ibutang. Kato didto ibutang. Dinhi nga operating room 1, room 2, kani room 3, kani room 4. Kadaghan yung residente sus. Kulang ang supervisorship. Wala siya kulang. So, ang system ninyo, nagsugod naman yung kugyot, ang system ninyo has to be corrected. Kabalo na si Dr. Vega. Pero, nag-istorya, na ako'y ma-istoryahan nga gahi daw kay ulo ang system. Ayan bot. Isa daw kay kambyuhon. Isod yung kay sa kambyuhon kay ano na may na andan. Ambot lang pero kung ingana yung ka gusto ni Presidente Digong ang health system sa mga government hospitals should improve ay kabuhi mahitag paagi nga dukdok doktor ko dos ko nimong tarong gikan sa intern paingon sa clerk paingon sa gikan sa clerk paingon sa intern paingon sa residente paingon sa consultant. If you cannot afford a consultant, di pangita nga na ay consultant nga, he will give his time and effort nga mulingkod siya dito. Mulingkod siya dito nga di lang kaingon nga pangalan lang na kabutang sa ibabaw. Puro lang pangalan, ano yung consultant diha. Di man tabang dito sa outpatient nga, which is the most important department sa hospital. Ang outpatient kadto man tanang tao mo danak danok. Tama ba to? English? Mudasok. Ay, Santa Cruz de Igos. Nagtigulang ko may gala ba? Kuan ko ba nga sayang. I could have done more, no? Pero in town, na-focus bang ko sa kong sarili kay pobre man.
Di man kung nadato pa ko nga pras ni Bill Gates atong 1980s, wala di na ako magdoktor. Ako na yung mutabang dito sa mga government hospital. Ngayon na ninyo, ayuhan ninyo. Kaya man yun nato na ang government hospitals will serve as the best healthcare good. Di lang ngayon nga, sus, Taphaw, Santa Cruz, Digos. Mao na siya mga igala. Imbes mag-istorya ko kung saan pagpadako sa kinatao laki dito nun sa istorya ni naabot sa istorya ni kuan Dennis. Mao lagi ang kuplano unta mag-istorya ko about anang ginahimo sa Thailand gani nga padako sa kinatao laki. Umuntay na ko istorya nako karon buntag kag plano ko kay akong ginahimo gyud nako 2 days 3 days before ko mo lingkod diri sa doktor sa kahanginan. Akong ginaplano unsaon ako na pag-istorya sa inyo nga mga kasabot mo. Kaya kung in English ko, in town, Santa Cruz, may magkasabot. Mao lagi. Ang sa tinuod may gala sa akong dughan, gusto ko motabang pero wa naman ko panahon Tiguang naman ko nya wala po ko political clout nga mo dictate. Wala po ko ino nato ambot sa tawag kanang mo kon ba mo kambyo sa system lisod na siya kay wala man ko outside man ko sa gobyerno pero ang red tape sa gobyerno ba di mabangbang na-expose nung yun ko sa gobyerno tungod kay nagtrabaho ko sa district hospital sa Saman makita man yun ako nga ang effort sa usa ka doktor tuos papel ba imbes nga ang serbisyo kung dito sa pasyente mo iyang i-focus sa papel ba sa kadaghan sa papel nga iyang himuong report dito nya gamay lang bikil ipa-answer na dayon mag IR na dayon Santa Cruz Digos nga naman ang tao niya ang response rate sa gobyerno sa need sa usa ka pasyente. Ako kung di ba sa ospital, o kung di ba sa doktor, ay sus, tuig ba ang response? Atong 2013, mag-opera ko may gara sa district hospital. Ang gamiton ako, kanang suga ganing nga, bulb lang gani. Ang bulb god, kung ginagamit niya sa emergency room, gani nga, gitawag na mo gooseneck. Bulb god ka na mo raglamsid muna akong gigamit kay wala may operating room nga lights wala pa man ma-install na pero naglubog tong operating room lights dito mapila na katuig naglubog pagsulod na ko sa district hospital ba ang operating room gimong bodega ang mga gamit nga gatong unta ipang-install limpyuhan dito hitaya na ito yung ko Santa Cruz Digos na naman itanan diri nga naman yun nga di man mong opera nga naa na may mga surgeon ni adto dito sa una pa di ingon ko sa medical director nga ingani din ning gobyerno doktora sabi lubiya kado sir nga ingana gid ang gobyerno ang himuon pa nako gipalimpyuhan ako ang operating table gipalimpyuhan ako sa nurse limpyo paghuman ingon dahil sa ako nga dok asa man ta mag-opera ano yung wa matay operating room nga kuan man bodega man di ningon ko saya ako musuroy sa tibuok hospital nakita na ako to ditong reading room sa radiologist nga way gamit ingon ko panghuaan ning mga table dire panghuaan ning mga unsay gamit dire ta mag-opera ningon ang nurse ako nga dok, pwede ba di dire? Kanang di likod. Ilaysol ni mo tanan ng mga room ilaysol. Tapos limpyuhan gikan sa kisami paingon sa salog. Limpyo unya paghuman ang katong mga oxygen ipambalhin dire. Sus paghuman ana mahigala kay ang anesthesia machine wa pa gani i-calibrate tulong ka tuig na Santa Cruz Digos. Ingon ko nga unsa ara to na pag-opera ko ng inyong anesthesia machine maayo bago mahigala bago ang anesthesia machine pero wala gi-calibrate
Naunsan man na tao nga ang calibration supposed to be kauban sa pagpalit nimo og anesthesia. Igo na nimong sultian ang nagbaligya nga i-calibrate na siya ha bago na niyo i-deliver ha. Wala. Ako pa tao ng sigig duk-duk sa kuan, sigig duk-duk sa medical director nga i-calibrate kay dili gid mi ka-opera nag walay anesthesia. Kabalo mo kapila ka bulan bago nang calibrate, unom ka bulan. Di ngon ko sa akong anesthesiologist, sukol ka, spinal lang ta. Anyway, danlak na ba ito operahan, itlog, lubot, so pwede na spinal. Pero oxygen mo, gikan diretso sa tangke. Kay di man ko gustong anang kun higala, sanay gyud ko anang kagamay ra aning kun ano di man ka-opera. Ay, opera oy, basta lagi lampshade lagi gamit ang opera kog danlak ba. Nag-opera ko og itlog, lampshade, ang lubot, lampshade. Gamitan pag flashlight usay kay di man makita. Flashlight. Di, masugdan ako ang operating room sa district hospital sa Samal. Pagkahuman, naulaw naman siguro si Gob. Tagaan siya budget ang akong medical director og 3 million. Himo mi og operating room nga gwapo gyud. Ade. Hambog pa ko nga peting ko po sa among operating room sa Samal oy. Iyaw. Oh, di kay kung wa pa na ako tusog di. Hangtod ron siguro. Kinaiya yun na sa doktor ba? Kinaiya yun na sa kinsay consultant. Kay ako yung gipaagi nga mag-opera gyud ko kay tiyaw mo na pila ka consultant ni agi dito wa lagi himo. Pasti lang. Wa lagi tay may gara si doktor kagabi ini sa doktor sa kahanginan.